So, subscribe gyapon sa ato ang YouTube channel Holy Poor. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Among amahan, salamat kami kanimo nining panahon higayon ning gihatag kanang tagi may grasya panalangin pinagi sa imong anak si Kristo nga padala ang Espiritu Santo samtang kami nagtuon sa imong mga pulong. Kini mong ipangayo, amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Subscribe sa atong YouTube channel Holy Poor Official. Pasalamat ta sa Dios. Ning laing higayon ug panahon nga iyang gihatag kanato. So niata sa ikaduhang semana sa Holy Week nga niata sa Lenten season gihapon. Subscribe o share sa atong YouTube channel. So ang atong topic, Kingdom of God, ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios, langit ug yuta. Sa langit, o yuta. So, muna ang gingharian sa Ginoo. Langit ug yuta. Pero ang atong mga igsuon nga dili mutuo, mangutana sila nga dili tinuod kanang gisulti sa Katoliko nga ang gingharian sa Dios sa langit ug sa yuta. Dato pa baka kuno ning atong diskutan niini. So atong tubagon ang atong tubag nga dili mahitabo nga ang Ginoo magbakak kay iya ang gisulting daan nga mabasa sa Biblia. Mabasa sa Biblia. Nganuhan? Ang iyang gingharian. Iya nangitag ng daan. Kaya sa Daniel 2:44 nga ang Diyos Diyod mismo magtukod sa gingharian sa yuta. Ato pa yuta o langit. Yana. So iyon siya nga natuman ba? Natuman kini dinhi sa Mateo 16:18. Natuman tong iyang gisulti. Ikaw Pedro, tukuron ko ang ako gingharian. Kingdom of God. Tukuron ko ang ako iglesia, simbahan. So ang simbahan mao na ang gingharian sa yuta. Muna sa dinhi sa Mateo 6:33 nga mingon ang Ginoo unaha pagpangita ang gingharian sa Dios kay mosulod ra ang mga butang ani. Seek ye first the kingdom of God and righteousness. Nya kedua, pagkagsunan na ang gingharian sa Dios dili kaon og inom. Dili pagkaon ug inom. Muna ang iyang gingharian. Diya sa Roma 14:17. Dili pagkaon ug limnon ang gingharian sa Dios. Nagkasul man ning wa ko may eskwela kat walang suwat usok. Ano nay gabrayat ani bata. Oh, wa pa ni siya mag ka eskwela kinder, kabaw nang suwat blackboard. Bibi antigo gyud. So, mao na siya no. Nya miingon si Kristo sa Mateo kanang 5:3 bulahan sila nga kabus kay maila ang gingharian sa Dios. So mo na nga
ang ato dahil kakabos sa espirituhanon iya sa di panalanginan sa Ginoo. Bulahan silang kabos kay ila ang pingharian sa Dios. Tiguro naman ka masuwat to. Kabright mo po nimo. Panampun ka siguro sa sige apil may bustati. Katiguro ng suwat lakport. Tuno sundok sa siya. So, mo ni ang gingharian sa Ginoo kaya ang itukod. Apan, niyon po ng Ginoo nga dili tanan makaadto sa akong gingharian. Dili tanan. Kay naaboy nagtuo Ginoo nga di makaadto. Tungod kay wa sila may sakop ni magtuman sa iyang kabubuton. Nasa San Mateo 7:21-23 sili tanan mo'y maghimo o magsangpit sa ngalan sa Ginoo pandili kadto lang nagbuhat niini sa Lucas 6:46. Sa 5 nga gingharian sa Dios dili na sirhan adlaw ug gabi nga nasa pinadayag 21 ngadto 27. Bigo gyud i-context nimo pagbasa diha ang iyang gingharian ang panahon wala nay dili na pagkasirhan. Wala nay gabi. Adlaw na pirme. So, mo na ipasabot sa iyang gingharian. Nya bulahan sila nga naninguha. Bulahan sila nga naninguha kay maila ang gingharian sa Dios. Kanya magtinguha tas pag-alagad sa Ginoo, bulahan sa ta. Kay maiya ang gingharian sa Dios. Nya ikapito nga gingharian sa Ginoo. Nga gingharian sa Dios dili butang. Niini, dili butang. Ang gingharian sa Dios dili butang na magkita ug ato magawi na mag-internet mo kan mo may mo-operate na sa internet. Ang gingharian niya dili butang nga imong mahikap ni magunit kundi gitawag sa eternal nga kingdom. So mo na yang gingharian dili butang nga makita o mahikap nimo kundi gingharian nga walay sama. Ang gingharian sa Dios langit o yuta. Ang iyang gingharian nasa Mateo 5 6 10 langit ug yuta ang iyang gingharian. Mao na sa namo nga naa ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan mabut ka namo ang imong gingharian tuman ning pagbuot dinhi sa yuta o sa langit. Naa na sa namo sa ato pa ang gingharian sa Dios langit ug yuta. Kani atong itanglas Daniel 2 sayop tong pangingon nila nga bakak ning gisultis Katoliko nga why kunoy gingharian sa Dios. Asa man na ato yung ikuan giingnan ko nga kanang inyuha imperyo dai nga ang imperyo nawagtang tungod sa Kristiyano. Ang atong tubag nawagtang tungod sa Kristiyano. So mo na imperyo ron tungod kay si Kristo mo na hari. Hari sa mga hari. Si Kristo hari sa mga hari. So mo na ang iyang gingharian. So San Juan 1:49 ba na? Siguro. San Juan 1:49. Isa man na Bible, kung tanawon ko na.
dinha sa Mateo 25 unya 31 ngadto 34. Sa bayang ipasabot sa iyang harian din na. Nono ha, nono. Ang iyang gingharian Nono. sa Dios o ni Jesus. So nagpasabot na ang iyang gingharian hingpit o perfect. Kunya, miingon po siya, dili makaadto sa gingharian nako. Dili kuno makaadto sa gingharian niya. Kung dili mo saman mahimo nga mabag-o siya pinagis tubig ug espiritu. Di niya maangko ang gingharian langit. Sa ato na bunyag. Di ka mabunyagan, di ka kadto sa gingharian sa Ginoo. Mao ni sa San Juan 3. Nya 3 ngadto sa 5. Di ka magasulot sa gingharian nako kung dili ka mabunyagan sa tubig o Espiritu Santo. So muna nga bunyagan ta ano makaadto ta sa gingharian sa Ginoo. Na requirement sila. So ang lain mga pundok dili silang hisgot o sakramento. Wa sila hisgutan. Kaya huwag man sila anak. Sa ika-11, ang katawhan kaniadto makita nila nga ang gingharian sa Dios. So ang katawhan ni ay sa Isaias 9:1 ngadto sa 6 mo na iyang katawhan sa kalibutan. Ang iyang katawhan sama ning simbahan nato. Nagpanguhan sa tubapa. Mo ni gingharian sa Ginoo, dinhi syuta. Sa langit, dito na to mga hisgota sa kining Triumphant Church. Kaya doon na may tulo ka simbahan. Triumphant Church, Militant Church, o Purgante Church. Sama ni, ang Triumphant, nasa langit, na simbahan. Kining nagantos pa, mo nang nas purgatorio, simbahan, gihapon, wala na buwag. Kunya ang katawhan kita, na may laing termino, gitawag matawag Pilgrim Church. Simbahan nga nagpanaw. Kita, mauna. So, kadungsi, dinhi, nga ang simbahan sa Ginoo, na ang kana bang pagpasaylo o paglaom diya sa Dios suma sa Efeso kapitulo 1 unya 3 ngadto sa 18. Ato sa ning basahon nga kaigsunan kining Efeso sa gipasabot sa Ginoo. Bye ka tabi Bunalde. Bye-bye. Bye-bye. Ate ako. Magpasalamat kita sa Dios Amahan sa atong Ginoong Kristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanon nga gasa gikan sa langit sa atong pagkaghiusa kang Kristo. O mo sad gingharian sa Dios gyapon ang ipasabot niini. O mga anak, pinaagi kang Kristo, mao kini ang iyang kasuguan o kagustuhan. Dahil na to ang Dios tungod sa iyang mahimayaon nga grasya sa iyang gasa nga gihatag kanato. Pinaagi ana. So, magandang nato makita nga
gasas Ginoo. Wanang episo 1 nya 3 ngadto sa 18. So kining gasaha espesyal nga gasa. Unya ang Dios na ang hari. Naghari na ang Dios. So ang hari ang Dios. Kini yang simbahan gitukod, naghari na siya sa kalibutan. Apan lahi manghariya kay di man gubat. Spiritual man. Di man political. Successor man, dili man political. So muna ito hisgutan din sa Salmo 97. Unya 1 ngadto sa 6. Ika 14 nga ang timaan sa gingharian sa Dios mao man ang unsa man timaan sa gingharian kalinaw. Malinaw ang iyang gingharian. Sa Marcos Kapitulo 10 3 ngadtos 16. Ang kalinaw man ang iyang gingharian. Dili man samok. Sa ika-15 nga proclamation of a kingdom of God. Pagpadayag ni Jesus o proklamar kanabang pagpaybaw nga dunay siya gingharian. Nga gingharian a kingdom of God. Diya sa Marcos gyapon Kapitulo 1 14 ngadto sa 15. Nga iyang gingharian, proclamation of kingdom, mamaya gisulti, pag hinulsol ka mo, mamay meaning, ini atong pagsaulod sa Lenten season. Nanaan ang pag hinulsol, basol, sa sala, sama sa Bye-bye. sa may proceeding ron sa hunas. Ang proceeding sa hunas naghisgot o paghinulsol nya gito man ni hunas ang isugos Ginoo pag-adtos ni Ninive. Nanganta iskapo man to siya pero yang gituman pag-adtos ni Ninive karon ang mga tao di malaglag. So parehas na nato kay ang Ginoo di mag-imo ihap sa gidaghanon sa mutambong. Ang iyang ihap ang naaman makanunayon. So mo na gipasabot niya diya. Diya sa pinadiyan. Unsa na buwan Marcos 1 14? 14 ngadto 15. Proclamation of Kingdom of God. Pagpahibaw yang proclamation niya kanang iman nga hinulsuli inyong sala. Ya, pinadiyag 21 nya 2 nakita ko ang bag-ong langit. So ang bag-ong langit mao na ang gingharian sa Dios. O bag-ong yuta. Mao ni sa pinadiyag 21:1. So din yung napasamot na nga naa diay ang iyang gingharian. Na gingharian nasay hari. Na gingharian nasay mga sakop. So mo na ang gingharian sa Ginoo. Tawag kang mother. Na may isip na to kung masabot nga kini mo ang iyang gingharian. Mateo 6:25 ngadto sa
Hapong niya, hapong ha. 34. Hapong ha. So, ang iyang gingharian, ug ang iyang paghari, Siya. mo na. O di ba hapong ka? Hapong Ano, ah? Siya, hapong. Pero ang mga tao, wala mangita sa iyang gingharian. No. Muna, Hapong ito dito. mangitao na to. Ang gingharian sa Diyos. Nga nasa Hapong ka di hapong. Mateo 6, unya 19 o 24. So din nagpasabot ni og mga butang nga lisod kabuton sa tao. Kay kanang pagpangitas gingharian nga makanunayon ba? Parehar ka na og naglaom. Balik-balik ka. Kana ko ganhay guna to, matang Merkulis. Naglaom man ta nga dili kita moy tuyo ana. Ang Ginoo iyang tuyo na. Ayang kabubuton sa Ginoo. Mo na iya gusto. Mo ang iwan hingaron kiti trabaho. Nya hulewek, ang gyapon nga magsuroy-suroy man. Di lang man to kay magsuroy-suroy kay holiday. Taas ang holiday. Leban naghanang gapon. Kuan gyapon kanang paliti. Hapon. Nya karon haliti. Alili ka po. Pero Cebu City ra. Way labot ang inyo din eh. Haliti ron sa People Power. Ito IDSA. 25 man to. Nya ika 40 ka tuig Pero di, nationwide beto di kon holiday na beto. nationwide. Kay People Power mo na. O dito na Cebu na. Di, apel ang tibok Cebu. Trabaho na Tibok Pilipinas. Huwag lang dito. 40 years ning sa ulog. Luwa. Apel man atong obispo. Huwag lang dito. Luwa ng lungkong din. Apel atong obispo. Huwag lang dito. Dami trabaho gyapon na yung eskwela din mo. Ang dito sa Cebu, Wa. naay mga klase kadtong naay graduating mo mahuman nilang kuan ba nagkinahanglan na absent. Wa mi ko gikuan diri. Oh, pero ang tanan ano na yun? Igagaw ni ako man Holiday. Easter. Igagaw ni Easter ni ulit ko nagkataas ko ng bakasyon nila. No, why? Ano holiday? Kay tungod holiday niya. Mo ron ka ika 40 man katuig sa revolution. 40 na mo katuig Cebu. Ingani ko sa Cebu 1983. Pagka 1985 aw kanang nga na Wala tingali na yun. 86. Ano siguro na yun ni Marcos. Tungod mo na siyang papa ko. Wa man kay ibatikos mo siya dito. Wala na yun. Lagi na Kay kuan man eh. Oh, yan yung Pilipisa na. Mo man ni dakong event sa Pilipinas no. Pinata, nagwapa. Nya nag-combine ang rally sa Cebu ug sa EDSA. Ang dito sa EDSA mga pare ug obispo ug dinha sa Cebu sab na panguluhan sa atong obispo. So naay gipasabot nila Ano lang, may isa di pa masuwat. Kami na. ika 40 ka tuig pag sa ulog. Nagdurian ba si Chris eh, nag-vlog, nagbalog si Chris sa King. Oh, kay askog naman. Oo. So sunod nga pagpangita sa gingharian, Wala. kita po nagsaulog po 40 ka adlaw sa Purisma. Nagsaulog po tani niya mo sa atong People Power and sa Revolution. Di na nato kalimtan tungod kay diha ang sa mga meaning anagot karon ang meaning karon tungod anang korupsyon gihapon 40 ka tuig niya ambot lang maglisod ka describe Sa katong sa Facebook ko mga 12 anyos nga bata ni patay sa nag-adi. tatong taga Oo. Toledo bato charismatic to nga bata Oo. niya ang pamahan nato na priso niya Oo, adto mo na payat kay nakita ko siya dito nga parente ra bulay magsuon sila Gitan kuan ka lang diston sapatos Sapatos day kunay mga bawan na kay iro man ni nasag iro. gitangag mo tin Itawag ang tiil. Chap-chap de. wa nalugta na Nalugta sa dugay. nalugta na
Dugay niya ko wala ako na amo to sa ila na nila sa kaon pajama o sa decrease quintas bantingan. Oh, So- so, tutulis eh. Di. Kuan to ter murag among-amungan ba? Oo. Nya kuan, parenter lagi. Ikago naman siguro ang Oo. Parente kay gadto siya magsakay-sakay man tong motor. Oo. Sa bata kay suod jud sila uyuan. Uyuan gigani. Sabi ng dahog na pagangan ko ko uyuan. Nagyawaan man siguro. Uyuan man. Adik Ano? man kung puno dahil uyuan na. So dinhi sa Lucas nya size 20 ang gingharian sa Dios kanang kanunay nga naa Mo lang dito na. Mao sa diya sa San Lucas gyapon Babay, Kapusay. babay. unya Labi mga tao, mga tao. 13 o 18. So sa 20 ang gingharian sa Dios kanang maisip nato nga kon mo yuta maglangit ang gingharian dili magay sa langit ra hasta mas yuta karon makita na to unsa ni mao ang simbahan nga iyang gitukod din sa kalibutan mao na siya gingharian sa Dios nga gitukod din sa kalibutan. Maisip na to o iwawa na to nga kini usa ka paagi. Mga iskutan sa San Lucas 18 dunya 22 naapod sa Santiago Kapitulo kanang 2 What? nya bersikulo 3 o 6. So din kanibasahon ning gisgutang gingharian aning Santiago. Unsa may pasabot aning gingharian na kay mao lagi ang gingharian gipasabot sa Ginoo Santiago 2 unya 3 nagingon din ay kung tagdon ninyo pag-ayo ang pag-ayo ang mahalog Yaya ka na diya. Sige. ang mahalong biste ug unya muingon kamo kaniya dire kalingkod sa labing maayong lingkuranan apan miingon kamo kabus tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan nakasala kamo sa inyong pagpili og mga tao sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan kuyaw din nga no nato pa ang gingharian sa Dios paubos magpaubos ta kaning Lucas 18:22 kay mo pagini ang unsa bay tinuod kang gingharian sa Ginoo lahi man ang iyang gingharian gipasabot kay ang gingharian din niron pagpanahog daog bas kabos sama ning Santiago manali ang bata kabawan ng uswa Lucas 18 unya 22 tumbasahon unsa may gipasabot niini 22 nagingon sa pagkadungog ni Juan niini iyang giingnan ang dato usa ka butang ang gikinahanglan mong buhaton ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos aron ka makabaton ha maba sa kabutang gikinahanglan mong buhaton
baligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, o makabaton kag bahandi didto sa langit, ug unya balik og sunod kanako. So ang pagsunod sa Ginoo o pagtuman sa iyang kabubuton mao paagi sa pagsugot pud nato sa iyang simbahan. So mao puy gipasabot ina mga kaigsunan. Gipasabot nga ang iyang gingharian o kana yung apil juga. Di kay apil-apil lang ka, apil juga sa iyang gingharian. Kaya ang usahay, una-una na ito para naman is mga intervya. Pero ingon siya, dili kayo mauna na. Kaya dato man yung isulpihan na ni. 21. Nagingon din nga ang gingharian sa Dios daghan maning Lucas ang gipasabot na ay Marcos 4:29 mensahe 29 Marcos 6 nya 29 mensahe o 29 napod sa Isaias 4:18. Isaias 61 nya 1 na po sa Isaias nya Isaias gyapon 4 nya 18. Sa may pasabot ani Isaias 61 8, 6, 4, 18. Pwede mo sa mga iyang pasabot na ang gingharian dayon din aniya kanako ang espiritu 2 nya 1 Isaias 61 1 aniya kanako ang espiritu sa Ginoong Dios kay gipili o gipadalaman ako niya aron magsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga magulanon o pagawas sa mga binilanggo o sa mga binihag. Kato ba ang mga ulipon? Ang pasabutan niya si Kristo. Nga na. Kaning Isaias 4:18. Ato ning sahon. Aron ning aton bawaan pod. 4:18. Wa may 18 saya sa mangkutog. 4:6 2. Niadto niyang adlaw ang sanga sa mga gipatubo sa Ginoo mahimong tanom o mura man ni Marco sanga may giingon nga mahitabo sa Ginoo miingon matahom o mahimayaon ang pag-abot sa yuta nga maoy mahimong garbo o lungog sa mga nahibilin nga katawhan sa Israel o mahibilin sila sa Sion o magkalahutay diha sa Jerusalem tawgon nga mga balaan. So sugod sa Isaias 2 Isaias 2 ngadto sa 4. Isaias 2 ngadto sa 5 mubo naman siya chapter. Isaias 2 ngadto sa 6 nya
sa gabi mahimo siyag mga Anak na. nagdilaab nga kalayo ug ang iyang himaya mahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining bali siya. Dos ngadto sa saya sa Isayas. Danag ang himaya sa Ginoo. Dini pasabot na nga mahimayaon ang kahayag ang ipasabot sa Ginoo ba. Mahimayaong kahayag. So, mo na itong nakita, no? Unya, arita sa ibabaw. Ang gingharian sa Diyos, kapila mo na, 22, kaya sa Daniel, 7, niya 13 o 14 ato gyapon ni basahon para ato maibawan ba kung sa may pasabot ni Daniel. Daniel 7 niya 13 ang ingarian sa Ginoo ba nagyon din may lain nga pagayon akong makita diha sa akong pananawon. Nakita ko uban sa mga panganod sa langit nga daw usa ka tao miduol siya kaniya nga walay katapusan o gipaila ngadto kaniya o kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya sa gingharian nga mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. So pasawot si Kristo. Si Kristo gihapon nga miduo siya sa Dios. Tama. Ug kita nga siya mag-alagad sa gingharian sa Dios diha sa katawhan. Mo ni syuta. Ang ipasabot aning Daniel 7 ngadto sa 13 gingharian gyapon 23 seksyon. So nagpasabot dinhi sa 23 o ang gingharian sa Dios diha sa Salmo 4 ay balik 8 o 4 kung sabi gisuntan dia atong basahon iluhan ka po sa Salmo kaning 104 munya ato siyang gihapon ni basahon parang kasabuta 104 3 unahon na yung Salmo 8:4 kung sa'y pasabot sa gingharian sa Dios kay di man ta kasabot yun og di na tumapiho pagbasa kung unsay pasabot niya na kay kini kung gingharian sa Ginoo di nato dili sa magbutang 8 sa Salmo 4 nagingon ni Salmo 8:4 makapangutana ako sa akong kaugalingon unsa ba ang tao nga gihatagan mo man siyag di bili ug ngano imo man siyang amumahon mga tao raman siya yawa no? Ngano kuno amumahon pa man ang tao sa to pa bililhon kang tao itandi sa ubang butang bililhon ang tao unsa kadako bili gipatay ang anak gipuli aron tang mapuli ang kinabuhi nato
mo nang lukat. Ilukat ka niya. Kaya sa Salmo 104. 8, tumasama na. Salmo 104. Nya 3. Usa ka daghog. Naga na bibig. Kita ka bibig. So din niya naghisgot. May tungod sa ato ba bililhon kayo ta. Nga tao, bililhon kayo ta atubangan sa Diyos. Kaning kayo na itong Bible karon mga kayo kay 4:3. Nag-ingon din gibuhat mo ang imong puloy-anan diya sa ibabaw sa katubigan. O ang mga panganod mao ang imong karwahe. O nagsakay ka sa pako sa hangin. Sa mga pako sa hangin. 4. Ang hangin mao ang imong mensahero. Ug ang kilat mao ang imong sulugon. Biyawas ano? So na medyo may pagka-hyperbolical ba nga termino nining maong tingharian. Kining Salmo 104:3 mga kaigsunan. So kining kuhan unang Korinto nya 15 50 ngadto sa 55. Nagpasabot man nga walay kamatayon ba? Katao na, ang tao na. Ang ipasabot niya. Ngayang harian, wala na kamatayon. Wala na kana bang hason. Mungtana ta. Asa may butang ginang langit? Ano may butana? Sa daghan nga mga propeta o sa daghang mga panulo, si Kristo may nagsulti nga ni Rasyuta. Mo na iyang gingharian atong pinadayag 21:1 nga ang iyang gingharian yuta, langit ug yuta. Sa ato pa kini yuta diha mo na langit. Di mo makasa ang tao. Di ba din ni Masyuta? Pagkasaan na, nawagtang ang paraiso, ang anan. Garon tungod ni Kristo, ibalik tong paraiso. So, di na Masyuta di. Ibalik ang paraiso. Sa ato pa, kiniyuta mubalik ta din paraiso na. Wala na tayo kamatayon. Wala na po'y gabi Wala na mga tiguwang. Perfect na o hingpit na ta. Ato masawa ng Korinto 15:50. Ha? Wala naman kay hingpit naman ta. Hindi kahingpit na. Kahingpitan naman kanang last judgment. Unsa may mahitabo, mo to atong gisgutan nga Ali ang judgment sa yuta. ani jutang judgment ug ni igutang ang tao. Mo ni ang preso. So tali, wala na ni makita na itong mga tunas ba sa mga saging, matunas. Sa ito pa, huwag ibalik ni Ginoo, saging nga wala pagkatunas, di na madunok. May mo ng tanaman, pero dili. Dili naman ta maglungag. Dili na ka maglungag. Kay perfect naman. Hindi na ka gutumon, tingali mo kang untat prutas. Para ni Adan umiba. Oo, sa may suhol sa tao. Sa pagbantay na do sa ilang uma, prutas ba ya bungawan? Nanay, kanang kon mo, kanang tuto ba sa Pakistan, asa day ang mga puso. Sa langit, o sa taas. Sa'yo po. Dili man taas kay wa may taas sa langit. Kana mga
kuan naman na yung tanaw fiction, makita nimo wa magay maabot niya pag tanaw. Pero sa kaitas lang. Ay gisgutan sa Ginoo ang gingharian niya kasing-kasing man ato. Na ang langit. Pero ang langit di pahibaw nga human sa pagkabanhaw sa tanan na. Kana makita di na makita. Pero may namang hayag, wala no. Wa po'y gabi. Kahayag naman, kay kauban naman tas Diyos. So mo na gitawag og hingpit nga kalinaw og kahayag. Dere itong basahon ning 1 Korinto 15:50. Kayon dinhi, maigsoon, ang buot kong ipasabot mao kini, ang mahimo gikan sa unod o sa dugo nga dili na maambit sa gingharian sa Dios. Ug ang mga butang, gingharian na gisgutan. Ug ang mga butang buot dili maangkon sa kinaiya niadtong walay pagkadunot. Mao kini 51. Mao kini ang misteryo na ada misteryo sa Bible. Mao kini ang misteryo nga dili ang tanan kanato mamatay. Apan kitang tanan sa kalit mga usab sama sa kalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini inig tindog inig tingog sa katapusang trumpita kay inig tingog niini ang mga patay mabanhaw banhawon aron dili na gayud sila mamatay. O kita mga usab kay kining lawasa nga madunot kinahanglan magsulob na sa dili madunot. Kinahanglan isulob nga pagkadili madunot kining lawasa nga matay. Kinahanglan magsulob na sa pagkadili mamatay. Busa kung kining lawasa masuloban na sa pagkadili madunot o kung kining lawasa mga matay suluban na sa dili mamatay. Matuma na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan. 55. O kamatayon, hay na ang imong kadaugan. O kamatayon, hay naman ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala ug ang gahom sa sala gikan sa balaod. Pagka 77, apan ang salamat sa Dios nga naghatag kanato og kadaugan pinagi sa atong Ginoong Jesucristo. O daog na ta, problema nagbisog pa. 58, busa mga minahal kong mga kaigsunan, tindog kamo nga lig-on og dili makarog. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod gayud maka dili makawang. Nasayod gayud ang inyong pag-alagad dili makawang. Sa ato pa di ta mapakyas ba? Sa atong paglaom, dili ta mapakyas sa atong mga gimbuhaton. Sa Mateo, may Mateo 19. Kuning basahon gyapon. 19 unya 24. Ato ni basahon. Mateo 19:24. Kung sa may gipasabot po na ni. Nga, hingpit na. Wala na kamatayon. Di na matarog ug lig-on. Sa ato pa 19:24. Usbon ko mas lisod alang sa
usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. So ang ipasabot nga hingpit mo ay ang atong pagsunod mga kaigsunan. Hingpit. Kay di man maasi-asi na to. Hingpit. Hingpit. Yan lisod dito manon. Lisod tumanon. Nas Lucas 17:21. Tinibasang Lucas. Kanina na katapusan. 17:21. Nga ang gingharian sa Dios nagingon din niya walay makaingon nga niya ra suwatuwa ra kay ang paghari sa Dios anaa sulod ninyo. Anaa sulod ninyo. Bingon mga kinunan unya maabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa adlaw sa anak sa tao apan dili gayud kamo makakita niini. Bugat-bugat sa no? Lucas 17 unya 21 ngadto sa 27. Ngadto sa 27. So bugat-bugat mga kaigsunan. So mao na nga unsa man nato paghibaw nga naay gingharian sa Ginoo kung wala ta magsusi. Wa tay bagustade. Wa kita alamang. Pareha sa gisulti ni Isaias nga size nga size 4 man na. Nga ang Dios ang mga katawhan ko nga bihag tungod kay wa sila kay balo. Isaias 4:6 ba na? Kumasahon. Kanang bulunga. Hosias 4. Sabi nga kung Hosias ha. Doon mas Daniel 4:6 ba na? O 6:6. Ato sa basahon para nga mas sakto ang atong pagbasa. Una ito na yung 6:6. Ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad ug dili ang mga halad. Ang akong paabot mao ang inyong pagkahibalo kanako o ang inyong Dios dili ang inyong paghalad ngadto sa paghalad sa sunugon. Murag Disyembre magyapon 4:6. Hosias. Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala sila ninyo ilha o kay isalikway man ninyo ako, isalikway ko usab kamo ingon nga mga pari. Uy, kuyawa. O kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Kuyawa na. Malaglag ko ta sa King James Version giyon mo dito nga daghan akong katawhan nalaglag tungod kay wa may balo. So ang kay balo usa na nato. Dawara naman, lingaw ra tas kalibutan, lingaw ra ta kalibutan. Mura lang wa bay bili ba nya pagabili lihon kay. Mo lagi akong ingon nga kinsa man say man higul pulis ko narbaho man. Mangita magporta. Muna, mga ingon ta nga naapoy wae mangita kwarta. Gawa sa lima tigulang na. Lagi tayo panahon. Okay. Akong mga ambuta. Nya usa nang isod sa question ng nya ni kauman ato sira sa atong nito. Amputan nindot ta. Dalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among mahigugmaang amahan, salamat kami kanimo. Nining panahon ug higayon ni imong gihatag kanamo. Palangini kami, hatagi kami grasya aron sa pagpadayon sa among misyon. Pinagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Salan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Subscribe sa atong YouTube channel Holy Por o uban pa natong gikinahanglan. Salamat kini si Brad John Purka.